ang Biblia. Asa mabasa sa Biblia ng Iglesia Katolika tinukod si Yawa. Iyang gibasa igsuon ng pinadayag kapitulo 18 nga naingon nga panggula kamo diha o Babilonia. O matod pa niya mao ni ang Iglesia Katolika ang Babilonia sinumpay kadtong libro nga sinuwat sa akong igsuon aton ni Teofilo Tumula nga ang Iglesia Katolika pagasudlon sa Yawa. Mao ni mga igsuon ang usa ka prinsipyo nga ginganlan og fallacy of non sequitur. It does not follow. Kay kanang Babilonia nga gisgutan diha ngayang gibasa dili man ang Iglesia Katolika. Niya sa pinadayag 17-18 kining babae nga ginganlag Babilonia nga imong nakita mao ang dako nga siyudad nga nagahari ibabaw sa mga hari sa yuta. Sa ato pa mao di kadto ang Imperyo Romano, ang pagano nga Roma kaniadto nga diha usab ang katauhan sa Dios. Mao nga ang Ginoo nga ingon pangguwa kamo diha sa Babilonia kon Imperyo nga Romano. Pero unsay sayop nga konklusyon sa akong pinangga nga matud pa niya, Iglesia Katolika Apostolika Romana kana. Siya ray nabitik sa iyang kogalingong pangatarungan. Kay matud pa niya, kun dili mabasa sa Biblia, dili pagatuhuan. Nabasa ba niya ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, mao na ang Babilonia? Wa niya mabasa. Iyang kogalingon nga konklusyon, iyang gipunan sa iyang kogalingong hunahuna ang Biblia. Og matod pa sa atong mga igsuon nga dili man punan kay kun punan kastigo man ang ipahamtang sa Dios sumala sa pinadayag 22:18-19 busa kini nga akong igsuon kay nangahas man pagpuno sa wa diha siya'y manubag at ubangas Ginoo sa pinadayag 22:18. Iya iyang gibasa sa libro ni Antonio Teofilo Tumulak nga ang maong magsusulat mingon nga ang Katoliko sudlon sa Yawa. Mao nang nangutan ako kaniya kaganina, mahimo na bang pruyba nga ang usa ka tinuod nga iglesia mohunong na siyang pagkatinuod kun sudlon og Yawa? Wa ko niya tubaga. Gingnan ako niya, gingon siya pagtubag kanako ang Iglesia Katolika sukad sa sinugdan dili iya sa Ginoo. Tubag ba na sa akong pangutana? Ang akong pangutana mo, ang matuod nga iglesia nga gitukod sa Ginoo kun sudlon sa Yawa, mihunong na ba ang iyang pagkaiglesia nga tinuod? Wa niya tubaga. Mao nang nganlan og evading the issue. Kaya ang iyang tubag ningon masiya na ang Iglesia Katolika sukad sa sinugdan dili mao ang tinukod sa atong Ginoo. Tubag ba na akong pangutana? Dili. Kay kun ningon siya ang iglesia nga gitukod sa Ginoo bisag sudlon siya wa mawa ang iyang pagkatinuod nga iglesia dan mapriso siya siyang kugalingong katarungan kay dili day pruyba kun ang Iglesia Katolika sudlon sa Yawa mohunong na ang iyang pagkatinuod nga iglesia nagpasabot nga nahutdan siksoong o kampo sa mga makatarungan nga eksakto. Mga eksoon, gingon niya nga ang mga pare lubong manunukob. Iyang gibasa ang libro sa usa ka sinuwat og pare nga ang mga pare sudlan si Yawa. Si Judas Iscariote usa man to ka disipulo sa atong Ginoo, nisud man ang Yawa kaniya. Ang pangutana, nahunong ba ang pagkatinuod nga iglesia sa gitukod sa Ginoo tungod lang kay dunay nisud nga Yawa kang Judas? Wa mohunong. Busa, gingon ako ng katarungan ni Brad Lito, gingan lang kiniog fallacy of non sequitur. Ang iyang pangatarungan, wa matukma saan ay o gusto nga pangatarungan diha sa balang kasulatan na bangkaruta ang akong igsuon sa iyang pagsupak sa Iglesia Katolika. Kaya Iglesia Katolika, wa niya manigang. Mga igsuon, wa mang komunigar, ladunay mga pare, nga mubiya sa Iglesia Katolika o dunay mga pare nga musu na asusod sa Iglesia Katolika nga dunay kasalanan? Wa man ko'y negasyon niya. Pero nga itong question, mihunong ba ang pagkatinuod nga Iglesia sa Iglesia ang gitukod sa Ginoo tungod lang kay naay makasasala? Na sa Jeremias 51:5 nagingon ang Ginoo
bisan pataliwala sa akong katauhan na idaghang naglunang sa kasalanan apan ako dili mubulag kanila. Busa ang katarungan ni Bradlito na tungod kay dunay mga pare, ubang mga pare dili tanan nga gisudlan siya wa nga matud pa niya ni hunong na nawa na ang pagkatinuod nga iglesia nga gitukod sa Ginoong mong iglesia Katolika. Napakya siya kay gisupak siya sa Ginoo kay ningon ang Ginoo bisan pa sa kong katauhan dunay daghan nga naglunang sa kasalanan apan ako dili mubiya umutalikod kaniya. Wa gayud bisag gamay na lang jutay nga kibo ang akong gipabarog ng mga prinsipyo sa Biblia ug sa kasaysayan, wa gyud maunsa. Nagtuo ko nga kusog nga bagyo, urakan sa kakusog sa pagsupak ni Igsoong nito, pero akong namatikdan, siya usa lang gamay huyuhoy, huyuhoy sa hangin, nga wa makaunsa sa matuod ng pagpabarog. Oo, nga ang iyang pag-imbitar ka na ko, nga padoktrinahan ako niya sa ministro, karon sa iyang konsensya karon ni kagabi eh, siya na imingon mupauli ako sa simbahan nga tinukod kay kining tinukod sa Ginoo way pagkahanaw ug way laing iglesia gikan sa New Testament nga way pagkahanaw iglesia na gitukod ni Kristo, iglesia Katolika. Wa gyoy bisag gamay na lang 2 minutes lalapyahan nga kadungguan sa pangatarungan ang akong pinangga nga si Igsoong Lito. Naglibot-libot sa baod sa ang kogalingong pangatarungan nga siya ra mo'y napriso sa ang kogalingong prinsipyo. Ako siyang ipangutana sa San Mateo, San Marcos 11:17 na ang iglesia nga gitukod sa Ginoo alang man sa tanang kanasuran musupak ba kaniya na umuyon lain ang iyang tubag. Ngayon siya ang iglesia Katolika sa sukat sa sinugdan iya sa yawa angay ba nang itubag na akong gipangutana ang pag-ingon sa Ginoo nga ang iglesia alang sa tanang kanasuran na makakbang Ginoo wa siya mutubag niya na ang iyang tubag evading the issue. Ang iyang tinubagan away labot ang iglesia Katolika niya na kay ang iglesia Katolika iya sa yawa dili ka natubag. Kaya nga kong pangutana, nagsulti ba sa tinood ng Ginoo? Nagsulti sa tinood ng Ginoo ngang iyang iglesia alang sa tanang kanasuran unsa may kahulugan niya na Katolika. Kaya nga wa musuroy man sa tibuok kalibutan ang iglesia ni Kristo nga tinood Katolika nga mukailap sa tanang kanasuran Anyo 33 hangtod sa katapusan sa kalibutan way pagkabungkag pero kining ubang mga tinuuan bago lang natukod wa magsugod sa Anyo 33 dili tinood. Biasa dos Pedro dos uno nagingon ang atong Ginoo nga taliwala kaninyo dunay magsultig mga balitad nihunong ba ang iglesyang gitukod sa Ginoo tungod lamang kay dunay nakasa dunay nangasayop sa sud wa mona nga ang prinsipyo ni Bradlito ng Iglesia Katolika dili na tinuod ng Iglesia gitukod ni Kristo kay dunay paring nakasa dunay paring nga nitalikod. That is fallacy of non sequitur, it does not follow. Nangyagala alang sa yoran sa tanan kung sa mani doon na panibladsok siya stan katulong stan niya oh sige natuman na yan kaya record lahil mang isulti muna atong unang pangutana doon nga ang pangutana ang nasag sa negative side unang pangutana din mabasa sa Biblia nga nagsugod ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ni atong tuig 33 sangtod sa wali sa katapusan sa kalibutan dili mabungkag. Mateo 16:18 nagingon ang atong Ginoo ikaw Pedro ibabaw ning bato tukuron ko akong iglesia ug ang ganghaan sa Hades dili makadaog kaniya. Sa ato pa gikan ni adto anyo 33 pag sugod sa pagsaad sa Ginoo gisaara niya nga dili mabungkag nagpasabot nga tinuod ang Iglesia Katolika kay nagsukad kana panahon ni Kristo nagpadayon nga wa gyud maunsa way laing simbahan nga makabarug niya na gawas Iglesia Katolika kanang tanan bago lang nagtukod bago lang nagtukod. May mabasa ka ba sa Mateo 16:18 nga Iglesia Katolika Apostolika Romana? Diba? Yes or no? Ating mga Christian then Catherine have answer. May mabasa ka sa Biblia? 16:18 Iglesia Katolika Apostolika Romana? Diba?
I have 1 minute to answer. Ang akong gibasa sa Mateo 16:18, nagpruiba nga si Kristong nagtukod o gitukod niya anyo 33 o guway lang iglesia nga nagsukad sa anyo 33, iglesia katolika lamang nagpasabot nga bisag dili na itong mabasa litra po litra aban ang kahulugan na ang iglesia katolika mo'y tinukod sa itong Ginoo guway lang. Sa Mateo 16:18 may kahulugan bang nakasulat iglesia katolika apostolika romana tuig 33 sa kahulugan doon na ba'y nakasulat? So, ang kahulugan sa puong katoliko mauman ang iyang pagka makailapon o nga simbahan gitukod sa Ginoo mukailapan sa tibok kalibutan. Ang kahulugan sa iyang kapanahunan na og sarapit umaabot pa gamukailap sa tibok kalibutan busa na kana masabot. Sa kahulugan sa litra por litra tanana nga unsa imong terminong gamiton essence kung unsa may